Kumusta? Maayong buntag kanakong tanan. Welcome sa lain na pod nga episode sa atong programa nga bag-ong Danag. Pizza 20 karon sa bulan sa Setyembre 2018. Kumusta kamong tanan? Nag-uwan na din ha sa inyo. Nagdagom na ang kalangitan. Matapos na ang kalibutan. Maayong buntag. Kini nga programa dedicated ni para pag-usbaw sa atong critical thinking, pagkamatukion nga pangisip ug ang skepticism, pagkamadudahon no sa atong katilimbang Pilipinon, ilabi na gayud kining mga Bisaya ug labaw pa gyud katong mga Batanon no atong mga kabatan-uran karon. Para ni labi na gyud sa katong mga Batanon nga gipampugos ug pasimba sa ilang mga ginikanan, gipampugos ug pasilbi sa mga simbahan para inyo ni ayaw ka mo kahadlok ug ayaw ka mo kaulaw ug tawag sa atong programa. Safe space ni para ninyo. Pangutana ka mo, ipadayag inyong mga nahuna, mga kabalaka ug uban pa. Kabahin sa mga pagtotoo sa inyong mga pamilya. Anonymous man ta dinhi. Ayaw itug-an ang tinuod ninyo nga pangalan. Ayaw ibutyag ang inyong identity. Wala ko'y pakialam kung kinsa manggaling mo. Aniya ta dinhi aron pagtuki ug paglantugi sa mga pagtotoo sa atong katilingban. Ang bagong danag ay internet live show ni siya sa YouTube kung diin pwede makaparticipate, no? Pwede makaambit ang mga naminaw. Pinagi sa pagtawag gamit sa computer o cellphone. Apan walay bayad kini. Libre kini. Kung kinsa tong ganahan mo tawag, mao ni ang link bit.ly/Danag TV call, no? http://bit.ly/DANAGTVCALL. Atong live show kada semana ni siya matag adlaw nga Webes sa alas 7 hangtod sa alas 8 sa sayong kabuntagon. Karong adlaw atong nahitabong anak usab hinumduman nga dunay naguna nga anak si Abraham. Pinaagi sa ilahang ulipon nga si Hagar. Nakaanak si Abraham ni Hagar nga gihinganlan og Ishmael. Siya ang kinamangguangan nga anak ni Abraham. Gani sa pag-ingon sa Ginoo ngadto kang Abraham nga makaanak kuno si Sarah, si Abraham nangutana nga naman di ay kuno kung si Ishmael na lang ang iyahang mamahimong manununod. Apan mingingon gayod ang Ginoo nga dili. Makaanak lagi gyud kuno si Sarah. Si Sarah ming katawa pagani. Kay lagi tigulang na kayo siya. Makaanak pa ba daw siya? Mingon kuno ang Ginoo nga do na ba di ay imposible sa Ginoo? Ug mao nahitabo gayud daw nga nakaanak kuno si Sarah ug usa ka batang lalaki. Labihan ang kalipay ni Sarah sa iyang anak. Ang bata ginganlan nila og Isaac. Kini nga parte sa sugalanon mabasa nato kini sa Genesis kapitulo 16 hangtod sa 18 o kapitulo 20. Unya ato sang gisgutan sa milabay nga episode ang sugalanon sa Sodoma ug Gomora, no, nga mabasa nato sa Genesis kapitulo 19. Human karon atong padayunon pagbasa. Ambak na ta adto sa Genesis kapitulo 22. Gisugo si Abraham sa paghalad kang Isaac. Versikulo 1. Unya wala madugay gisulayan sa Dios si Abraham ug gitawag siya. Abraham. Ug si Abraham itubag, aniya ako. Mingon ang Dios, dada si Isaac, ang bugtong mong anak, nga imong gihigugma ug lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog kaniya didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Busa sayo sa pagkabuntag nangahoy si Abraham alang sa halad. Gisanguna niya ang iyang asno ug ipakuyog niya si Isaac ug anduha niya kaulipon. Mipadulong sila sa dapit nga gisulti kaniya sa Dios. Gisulayan sa Dios si Abraham. Iyang gitestingan. Apan sa King James Version,
mabasa nato nga unsa may nakasulat sa King James version. Ato ni basahon King James kay mao mo gani ang mas karaan ba, mas duol sa una nga mga translation sa Biblia. Mao na nga usa ni sa ato ang balikan kaysa anang mga NIV, mga TEV, mga today's English version, mao nang mobalik ta sa King James version. Unsa may nakasulat dinhi? And it came to pass after these things that God did tempt Abraham and said unto him, Abraham. And he said, Behold, here I am. So, tempt man ang nakasulat dinhi. Di ba, tintal man na? Lahi po ng testing, di ba? Nadere o, God did tempt Abraham. Pero kaning nasa binisaya na itong translation, nga gisulayan kuno sa Dios si Abraham. Gisulayan. Muna mag-testing na, di ba? Testing. Pero sagdi na lang, tunlon na lang nato kini. Kabalo naman taon sa kabati. Unsa ka amateur ang tagsulat ni ining Genesis. Dili na lang ta mahibulong, nga perti ka libog sa nakasulat dinhi, no? Dad-a si Isaac ang bugtong mong anak nga imong gigugma og lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog kaniya didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Uy, bugtong anak ba di ay si Isaac? Nga duna na may anak si Abraham nga gitawag og Isaac. Dili lang parehas ang ilang inahan kay si Hagar man ang inahan ni Ishmael, no? Dili Isaac, Ishmael, no? Ang maguwang, kinamaguwangan nga anak ni Abraham, si Ishmael. Tiya, naglibog na ko. Si Ishmael. Dili sa Isaac. Si Isaac, ikaduha na niya nga anak. No? Nasipyat ba ang Ginoo dining dapita? Nga mingingon nga si Isaac kuno ang bugtong anak ni Abraham? Gisugo sa Ginoo si Abraham sa paghalad sa iyang anak, pinaagi sa pagsunog. Unsang klase sa Ginoo nga makamando og ingon ani ka makalilisang og immoral nga sugo? Walay lain kundi ang Ginoo sa Biblia ra gyud. Ambot ang Ginoo sa Quran, no? Wa ta kabasa sa Quran. Pero kaning Ginoo sa Biblia, di makamando ug ingon ani nga mando. Niyon sa may tubag ni Abraham. Niyon sa man pag-react si Abraham, ha? Niyon sa man siya. Busa sa sayong pagkabuntag, nangahoy si Abraham alang sa halad. Gisanguna niya ang asno, gipakuyog niya si Isaac, ug duha niya kaulipon. Unsa man ni walay kurat si Abraham? Sayo sa pagkabuntag, nangahoy si Abraham. Wala siya nangutana sa Ginoo, wala siya nasubo. Wala man lang siya nakurat man lang gani. Nangahoy sa sayong kabuntagon. Nangahoy. Kung ang Ginoo musangpit kanimo, igala atong suking tipaminaw o ikaw akong pasabot. Kung maingon kanimo ang Ginoo, ugma ihalad ang imong bugtong anak, pinaagi sa pagsunog. Dili ka kamulokso sa tumang no, kahit obos o kalagot baka o kahadlok kana tanan magkasagol. Dili ka mangutana man lang ang ano man ang taon Ginoo. Uyon ka ba di ay sa child sacrifice? Kung ang balaod sa tao nakapangahas og himo nga illegal ang murder, illegal ang child sacrifice, ngano man nga ang Ginoo nga tuburan sa gugma ug katarong makamando man og child sacrifice. Tingali no sa katong Katoliko pa ko, usap ako sa magtutuo niini. Kung ang Ginoo mo sangpit kanako, niya mo ingon, ihalad ang imong bugtong anak, pinaagi sa pagsunog. Mangambot lang dani no maningali ang taga kita kibaw, pero tingali ang akong tubag kay mao ni.
Pahawa ka nako Satanas. Kaya ko ilara. Dili ka ang tinuod nga Ginoo nako. Kaya akong Ginoo tuburan sa gugmaw katarong. Kaning imong mando, dili gayud kini mahimo niya. Mo tingali na akong tubag kay di ako no kani si Satanas labihan kalimbungan. Gani gitintal pa niya si Kristo mismo no. Kay nung dumato nga suglanon si Kristo mismo gitintal sa yawa. Ngano man ni si Abraham? Wala gani imik. Mo ba kini ang role model nga dapat natong sundon? Nga kuno si Abraham dunay hugot nga pagtuo sa Ginoo. Nga kung sa isultis Ginoo walay question, walay kontra. Mutuman lang gayud dayon. Hinumdum ba kamo sa sugilanon sa Sodoma? Ang Ginoo ming padayag ngadto kang Abraham sa iyang plano nga laglagon niya ang tanang tao sa Sodoma tungod kay silang tanang pulos na kuno mangilad. Kanumdum adto sa mesulti ni Abraham na as Genesis kapitulo 18 versikulo 23 hangtod sa 24. Giduol ni Abraham ang Ginoo og gipangutana. Laglagon mo ba gayod ang mga matarong uban sa mga makasasala? Pananglit adunay 50 ka tawo nga walay sala didto. Laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas sa 50 ka tawo? Numdo mo ana nga istorya, yan ingong Ginoo, sige dili. Kung makita ko og 50 ka tawo, dili na ko laglagon ang syudad. Kay numdo mo ana. Kaya dili lamang kay maura na pangutana ni Abraham. Nangutana pag siya. Nga pananglit doon na lamay 45 ka tawo nga matarong. Laglagon pa ba kuno gihapon sa Ginoo? Ingong Ginoo dili ko laglagon kung doon na 45. Nga may padayon pag yun si Abraham og pangutana. Pananglit doon na 40. Pananglit doon na 30. 20. Hanto naabot siyang napulo. Kapila nang utana si Abraham. No, makita na to din nga nabalaka si Abraham sa mga tao sa Sodoma. Apan sa dihang gipahalad sa Ginoo ang iyang bugtong anak kuno sa Ginoo maskin tuog ikaduha na tong anak nga si Isaac pinaagi sa pagsunog walay imik si Abraham. Ay sila pakungon si Abraham kang Ginoo, mga immoral, mga sadista, mga hodlong nga dagko. Ang padayon nun. Genesis 22 kaya po niya. Versikulo 4 hangtod sa 5. Sa ikatulong adlaw sa layo pa si Abraham nakita niya ang dapit. Unya giingnan niya ang iyang mga ulipon. Pabilin kamo dinhi uban sa asno. Kami niya sa moadto didto aron pagsimba. O mubalik raw niya kami nganhi. Supat ni sila no doon na siya duha ka ulipon, slave nga kuyog, duha ka ulipon. Yang giingnan diha lang mo. Kami niya sa mo adto dito mo magampo mi niya mo balik raw niya mi. Mo niya kasulat dinhi. Daghan ang moingon. Nako no. Sumala sa nakasulat dinhi. Si Abraham kuno nasayod na nga mobalik ra silang duha ni Isaac. Nga dili madayon og kamatay si Isaac. Kay mangsaad ang biya kuno ang Ginoo kang Abraham nga pasanayon niya ang kaliwat ni Abraham sama sa kadaghan sa bituon sa kalangitan. So kabalo na kuno si Isaac. Dili gyud ipapatay sa Ginoo. Kung mao manggaling, unsa pa may gitestingan sa Ginoo? Ha? Dili na ni testing kay kabalo naman ang Ginoo sa resulta. Padayon na to. So may suwat dire. Kapitulo 6. Kapitulo 22, versikulo 6. Si Isaac mao'y gipadala ni Abraham sa sugnod alang sa halad. Sus pagkabrutag yun. Ug siya mao'y nagdala sa kutsilyo ug sa kalayo. Unya ko'y padayon silang duha. Wala madugay maingon si Isaac tay. Si Abraham itubagon sa mananak. Nangutana si Isaac. Aniya ang kalayo ug sugnod? Apan hain man ang ihalad nga nating karnero. Si Abraham itubag, anak, ang Dios mo ay muhatag kanato sa halad. Pumipadayon sila paglakaw. Sa pagabot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, ipatindog ni Abraham ang usa ka halaran. Ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Gigapos niya ang iyang anak
ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyo na unta niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo. Abraham, Abraham, mitubag siya, aniya ako. Kaya unsa ang bata? Ingon ang anghel. Nasayod na ako, nga andam kagayod, pagsugot sa Dios. Kay wala mo man ihikaw kanako, ang imong bugtong anak. Katingalahan. No? Anong nakasulat diri no? Katingalahan. Pagsugod sa Genesis 22, ang Ginoo mismo ang nakigistorya kang Abraham. Apan dinhi sa dihang laglago na unta ni Abraham, ang kinabuhi sa iyang anak, ingon niya bugtong kunong anak, pero di lagi niya bugtong anak, ikaduha na niya. Usa ka anghel sa Ginoo ang mingpakgang kaniya. Mingingon ang anghel na sayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Dios. Unsa man kada ni? Dunay anghel nga walay salig ni Abraham. Anghel nga nagduda sa loyalty o baka sa pagkamatinumanon ni Abraham. Unya mao nga gipakita sa Ginoo nga ngadto sa anghel nga matinumanon gid lagi ni si Abraham. Ako ni siyang sugo ako ipapatay ang anak. Tanawad ba di iya ginang sundon. Propareha man is sugulano ni Job. Ato niya ning hisgutan si Job, pero propareha man god kay kuno si Satanas ug ang Ginoo nagpustaanay. Kung tao bagyod sa Ginoo si Job, wala ba kani nagpustaanay kining anghel ug ang Ginoo kung mutuman ba si Abraham o dili? Maay pa ni sila duwa-duwaan lang tao ng mga tao. Kung tinuod to lagi ko nung istoryahan nga nahitabo. Dili mo gini tingali nato mahisayran kung tinuod ba gyud nga nahitabo ni o baka hakathang isip lang sa tagsulat. Atong tapuson ang sugilanon, kapitulo 13, versikulo Genesis kapitulo 22 sa Genesis versikulo 13. Asa naman ni? Mitanaw si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnero katsang sungay na sangit didto sa usa ka sampinit. Ikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsunog ilis sa iyang anak. Ginganlan ni Abraham kadtong dapita og ang Ginoo mao'y naghatag. Hangtod karong mga adlaw, nagingon ng mga tao dito sa bukid sa Ginoo ang Ginoong naghatag. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. So ang anghel gyapon ni mingon siya, ang Ginoo nagingon, ipanumpa ako kanimo sa akong ngalan nga panalanginan ko ikaw pag-ayo. Kay gihimo mo man kini ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo nga hatagan ko ikaw mga kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway. Ug mohangyo kanako ang tanang mga nasod nga panalanginan sila ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat. Kay imo man gituman ang gisugo ko kanimo. Si Abraham ibalik sa iyang mga sulugoon ug nagkuyog sila pagpauli sa Berseba ug didto sila mupuyo. Sa tuig 2001, dunay dako kaayo nga kaso no didto sa Texas sa Estados Unidos. Usa ka inahan nga nahibilin sa ilang panimalay kay ang bana ming adto man sa iyang trabahoan. So, nahibilin ang inahan sa balay, no? Kuyog ang 5 niya ka anak. Ang panuigon sa mga anak nagikan sa unong kabulan, 6 months old baby, ngadto sa 7 anyos katuig.
Makita nato nga dako kayo ang impluensya sa Biblia o sa relihiyon sa maong banay. Nga naman ang mga anak ginganlan nila og Luke, Paul, John, Noah. Ug ang bugtong babae, ang 6 months old nga baby, kay si Mary. Ipakaon sa inahan ug pamahaw ang mga bata. Ug tagsa-tagsa niya gilumsan ang mga bata sa ilahang bathtub. Tagsa-tagsa samtang nagkaon pang uban sa ilahang pamahaw. Hapit unta makaikya si Noah, ang 7-year-old, apan nadakpan gayud sa inahan. Si Andrea Yates. Giangkon ni Andrea nga kuno dugay na niyang giplano ang paglaglag sa iyang mga anak. Mga 2 ka tuig. Kay kuno wala siya nahimong maayo nga inahan kanila. Mao nga wala magtubo ang mga bata sa matarong. Muna niyang ingon, "It was the 7th deadly sin. My children were not righteous. They stumbled because I was evil. The way I was raising them, they could never be saved. They were doomed to perish in the fires of hell." Ito ingon ni Andrea. So may sulti sa bana. The Bible says, the devil prowls around looking for someone to devour. I look at Andrea and I think that Andrea was weak. Makapangagot sa atong ngipon kung makadungog tani ning istorya. Wala ko'y ego nga pulong aron paghulagway kung unsa kang ngilad kining maong hitabo. Kung unsa kang ngilad ang nabuhat sa inahan. Kung unsa pod ka delusional ang bana nga mimbasol sa yawa. Kung kining mga tawhana nagtamod sa Biblia nga maoy ilahang giya sa pagpuyo, mga respected, mangkuno nila respectable family sa ilahang simbahan, sa ilahang komunidad. Unya makabasa sila sa sugilanon ni Abraham ug ni Isaac. Si Abraham walay imik, walay pangutana, minggapos sa iyang anak ug migtion sa kutsilyo aron laglagon ang kinabuhi ni Isaac. Kay ngano gani? Sugo sa Ginoo. Si Andrea Yates milaglag sa iyang mga anak. Kini matud pa sa bana kay tungod kuno sa yawa. Karon, unsaon man kuno nato paghukom kung ang tingog sulod sa atong ulo gikan ba sa Ginoo o gikan ba sa yawa? Nga ang Ginoo mismo capable man, hanas man nga makamando ug mangilad kaayo nga mando. Unsa man be? Unsa man? Kunya mao ni ang sugilanon ni Abraham ug Isaac naa sa mga children's books, naa sa mga colorful kaayo nga mga Bible stories, mga books para sa mga bata. Mao ni ang morality nga gi-promote sa Biblia. Bulan sa Mayo 2003 sa Texas gihapon, Estados Unidos. Si Dina Laney gipatay niya ang iyang 8 anyos nga anak nga si Joshua. Kay kuno gipili siya sa Ginoo nga mahimong saksi alang kaniya. Gipatay pud niya ang 6 anyos niya nga anak nga si Luke. Ang 14 ka bulan nga baby nga bata nga si Aaron ming survive in town. Hapit siya napatay pod ni Dina Laney, no? Apan ning survive. Apan karon duna na siya brain damage tungod sa pag-attack sa ilang inahan.
Unsay klase sa Ginoo ang makamando og sama niini. Ug kung doon naman gyud Ginoo nga nagtan-aw kanato, nganong mingtugod man lang siya na may tabo gani. Unsang klase sa Ginoo ang makapangahas og apong sa mga tao nga makabuhat ug ingon ani ng mga ngilad nga mga buhat. Ginoo nga tuburan sa gugma ug sa katarong. Unsa ang Ginoo ha? Wala ni siya nakakaon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kahibalo sa unsay maayo unsay dautan. Kining ginuha mo ni dapat ang silutan nato. Tungod kay wala siya mingkaon sa bunga sa maong kahoy. Mao nga wala na hinuon siya kay balo unsay maayo unsay dautan. Si Andrea Yates ug Dina Laney pulos na nga priso pinasubay sa balaod. Apan pulos pod gilibelan og mentally ill. Doon na kuno'y diferensya sa utok. Apan si Abraham, unsa may atong label ni Abraham? Matarong nga tao. Si Abraham matinud-anon sa Ginoo. Si Abraham amahan sa mga sumusunod, amahan sa mga magtutuo. Kinahanglan nato hukman si Abraham. Life imprisonment ang saktong hukom. Sige, pwede nato siya i-pardon. Kung i-diagnose nato nga siya doon na say mental illness. Dili siya ngayon nga sundon. Dili in taon siya mamahimong role model. Usa ka tawo nga misunod lang sa walay pagpangutana ug pagduda sa mga tingog nga dadungog niya sa iyang ulo. Palihog mga higala, gihangyo ko kamo. Palihog lang, nanawagan ko. Ayaw taon mo padala sa mga linglang sa ubang tao. Mga istorya nga bot-bot. Pagkat-on mo og pagkamatukion nga pangisip. Ang pagkamadudahon. Ayaw itugot nga inyong igahin. Ang bililhon kayo ninyo nga panahon, kadasig ug inyong salapi. Ngadto sa mga negosyo sa mga simbahan. Doon na may tagsa-tagsa ka mga utok, tagsa-tagsa ka pangisip, palihog. Gamita in taon ninyo. Kini, ug uban pa ang atong hisgutan sa sunod nga mga episodes dinhi sa atong programa. Kung interesado mo sa pag-explore nini, ayaw kalimot og subscribe ug share nini para ato ning tanan. Dinhi lang usa ko kutob hangtod sa sunod gayon. Daghan salamat. Tanaw kung doon na ba tayo manawag. Wala nakalista din eh. Sige, hangtod sa sunod gayon. Daghang salamat tuan. Bulo na akong dila, di na ako kalitok.